kinaiya dautan biyaan na naghiusa gayon kitang tanan reformasyon atong ikinahanglan aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusan sa gingharian. Diyos Amahan, labaw sa tanan, siya mo pasaylo kung maghinulsulta, ayaw lag kahadlok, ayaw lang kalisang. Ang Diyos mo tabang usap na'y kanatong tanan, maghiusa gayon kitang tanan reformasyon atong ikinahanglan aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusan sa gingharian. Ang panahunta karon namubo na susama sa adlaw na sumasalok na ato ng biyaan ang mga garuta ang kinaiya dautan biyaan na naghiusa gayon kitang tanan reformasyon atong ikinahanglan aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusan sa gingharian. Diyos Amahan, labaw sa tanan, siya mo pasaylo kung maghinulsulta, ayaw lag kahadlok, ayaw lang kalisang. Ang Diyos mo tabang usap na'y kanatong tanan, maghiusa gayon kitang tanan reformasyon atong ikinahanglan aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusan sa gingharian. Ang panahunta karon namubo na susama sa adlaw na sumasalok na
maghinulsulta, ayaw lang kahadlok, ayaw lang kalisang. Ang Diyos mo tabang, usap na'y kanatong tanan. Maghiusa gayon kitang tanan, impormasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nagiusa sa gingharian. Ang panahunta karon namubo na, susama sa adlaw na sumasalok na, ato ng biyaan ang mga garuta, ang kinaiya gautan biyaan na. Naghiusa gayon kitang tanan, impormasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nagiusa sa gingharian. Diyos Amahan, labaw sa ngatanan, siya mo pasaylo kung maghinulsulta, ayaw lang kahadlok, ayaw lang kalisang. Ang Diyos mo tabang, usap na'y kanatong tanan. Maghiusa gayon kitang tanan, impormasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nagiusa sa gingharian. Ang panahunta karon namubo na, susama sa adlaw na sumasalok na, ato ng biyaan ang mga garuta, ang kinaiya gautan biyaan na. Naghiusa gayon kitang tanan, impormasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nagiusa sa gingharian. Diyos Amahan, labaw sa ngatanan, siya mo pasaylo kung maghinulsulta, ayaw lang kahadlok, ayaw lang kalisang. Ang Diyos mo tabang, usap na'y kanatong tanan. Maghiusa gayon kitang tanan, impormasyon atong ikinahanglan, aron walay usa
magapabilin kitang tanan nakiusap sa gingharian. Ang panahunta karon namubo na, susama sa adlaw na sumasalok na, ato ng biyaan ang mga garuta, ang ginaiya gautan biyaan na, naghiusa gayon kitang tanan, reformasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusap sa gingharian. Diyos Amahan, labaw sa tanan, siya mapasaylo kung maghinulsulta, ayaw lag kahadlok, ayaw lang kalisang, ang Diyos mo tabang usap na'y kanatong tanan, maghiusa gayon kitang tanan, impormasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusap sa gingharian. Ang panahunta karon namubo na, susama sa adlaw na sumasalok na, ato ng biyaan ang mga garuta, ang ginaiya gautan biyaan na, naghiusa gayon kitang tanan, reformasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusap sa gingharian. Diyos Amahan, labaw sa tanan, siya mapasaylo kung maghinulsulta, ayaw lag kahadlok, ayaw lang kalisang, ang Diyos mo tabang usap na'y kanatong tanan, maghiusa gayon kitang tanan, impormasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusap sa gingharian. Ang panahunta karon namubo na, susama sa adlaw na sumasalok na,
mapasaylo kung maghinulsulta. Ayaw lag kahadlok, ayaw lag kalisang. Ang Diyos mo tabang, usap na'y kanakong tanan. Maghiusa gayon kitang tanan. Impormasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusa sa gingharian. Ang panahunta karon namubo na, susama sa adlaw na sumasalok na. Ato ng biyaan ang mga garuta, ang ginaiya gautan biyaan na. Naghiusa gayon kitang tanan. Impormasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusa sa gingharian. Diyos Amahan, labaw sa tanan, siya mo pasaylo kung maghinulsulta. Ayaw lag kahadlok, ayaw lag kalisang. Ang Diyos mo tabang, usap na'y kanakong tanan. Maghiusa gayon kitang tanan. Impormasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusa sa gingharian. Ang panahunta karon namubo na, susama sa adlaw na sumasalok na. Ato ng biyaan ang mga garuta, ang ginaiya gautan biyaan na. Naghiusa gayon kitang tanan. Impormasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusa sa gingharian. Diyos Amahan, labaw sa tanan, siya mo pasaylo kung maghinulsulta. Ayaw lag kahadlok, ayaw lag kalisang. Ang Diyos mo tabang, usap na'y kanakong tanan. Maghiusa gayon kitang tanan. Impormasyon atong ikinahanglan, aron walay
magapabilin kitang tanan nakiusan sa gingharian. Ang panahunta karon namubo na, susama sa adlaw na sumasalok na, ato ng biyaan ang mga garuta, ang kinaiya gautan biyaan na, naghiusagay kitang tanan, reformasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusan sa gingharian. Diyos Amahan, labaw sa tanan, siya mapasaylo kung maghinulsulta, ayaw lag kahadlok, ayaw lag kalisang, ang Diyos mo tabang usap na'y kanakong tanan, maghiusagay kitang tanan, reformasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusan sa gingharian. Ang panahunta karon namubo na, susama sa adlaw na sumasalok na, ato ng biyaan ang mga garuta, ang kinaiya gautan biyaan na, naghiusagay kitang tanan, reformasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusan sa gingharian. Diyos Amahan, labaw sa tanan, siya mapasaylo kung maghinulsulta, ayaw lag kahadlok, ayaw lag kalisang, ang Diyos mo tabang usap na'y kanakong tanan, maghiusagay kitang tanan, reformasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusan sa gingharian. Ang panahunta karon namubo na, susama sa adlaw na sumasalok na,
pasaylo kung maghinulsulta, ayaw lag kahadlok, ayaw lag kalisang. Ang Diyos mo tabang, usap na'y kanakong tanan. Maghiusa gayon kitang tanan, impormasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusa sa gingharian. Ang panahunta karon namubo na, susama sa adlaw na sumasalok na, ato ng biyaan ang mga garuta, ang ginaiya gautan biyaan na. Naghiusa gayon kitang tanan, impormasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusa sa gingharian. Diyos Amahan, labaw sa ngatanan, siya mo pasaylo kung maghinulsulta, ayaw lag kahadlok, ayaw lag kalisang. Ang Diyos mo tabang, usap na'y kanakong tanan. Maghiusa gayon kitang tanan, impormasyon atong ikinahanglan, aron walay usa nga magapabilin kitang tanan nakiusa sa gingharian. Ang panahunta karon namubo na, susama sa adlaw na